Nganong wala nganlin ni Jesus ang iyang iglesia sa iyang pagtukod? Tungod kay ang tumong ni Jesus dili mao ang paghatag og ngalan, kundili ang pagtukod sa iyang katawhan o komunidad nga iya ra gayud. Ang pulong iglesia gikan sa iyang mga pulong mismo. Sa Mateo 16:18, miingon si Jesus kang Pedro, "Ug ako mag-ingon kanimo, ikaw mao si Pedro, ug ibabaw niining bato ako magkatukod sa akong iglesia, ug ang ganghaan sa impierno dili makadaog niini." Akong iglesia. Nagpaila nga si Jesus mao ang tag-iya, apan wala siya maghatag og formal nga ngalan, kay ang kahulugan mismo sa iglesia mao ang katiguman sa mga tinawag sa Dios. Gikan sa Griego, eklesia buot ipasabot mga gipatawag gawas sa kalibutan. Sa unang panahon, gitawag ra sila og mga tinun-an o mga Kristohanon. Sa mga buhat 11:26, og didto sa Antioquia, una silang gitawag nga mga Kristohanon. Ang ngalan nga Kristohanon dili gikan sa pagpasugo ni Jesus, kundi gihatag sa katawhan nga nakakita nga kini silang mga tawo nagasunod kang Kristo. Ang tinuod nga timaan sa iyang iglesia, dili ang ngalan kundi ang pagtulunan, pagtuo ug presensya ni Kristo mismo. Sa Efeso 5:23, si Kristo mao ang ulo sa iglesia. Busa, bisan unsa pa ang ngalan sa simbahan, kung kini nagbaton sa tinuod nga pagtulunan ni Kristo ug nagpuyo sa gugma ug pagkahiusa, mao kana ang tinuod nga iglesia ni Jesus. Wala magbutang si Jesus og formal nga ngalan sa iyang iglesia, tungod kay ang gahom ug pagkatawo sa iglesia dili gikan sa ngalan, kundi gikan sa presensya ug pagtulunan ni Kristo. Ang ngalan Kristohanon o uban pang tawag misunod lang human sa iyang pagkabanhaw o pagpalapad sa panabot.